Hilumon apan lain og tinanawan ngadto sa mga babaeng hotel staff ug kilas ang lihok. Kini ang nabantayan sa babaeng staff ngadto sa ilang gwardya nga naka-duty sa gitrabahoang hotel sa J. Laurente Street, Dakbayan sa Sugbo. Ang maong gwardya nga si Vernor Patria, 28 anyos ug lumad nga taga Negros, duha pa lang ka semana nga nadestino sa maong hotel. Nabantayan sa mga babaeng kawani sa hotel nga lahi ang lihok bisan og hilumon kini. Gani makadaghan na nga higayon nga gibadlong nga dili i-off ang suga sa lobby sa maong hotel. Matud ni alias Lin, sa miaging gabi nahibong siya nga apurado kayo ang maong gwardya nga papaulion siya. Nakabantay usab si Lin nga ang gwardya magsigi na og tutok ngadto kang Sara, ang karilibong front desk ni Lin. Base sa paghulagway ni Lin nga daw sabog sa ginadiling druga ang maong gwardya, gumikan kay iyang nabantayan nga magsigi naman og pagawas sa dila nga daw nagpanilap na nga mutan-aw kang Sara bisan kung nagtalikod kini. Dugang ni Lin, gumikan sa iyang naobserbahan sa maong gwardya, iyang gipasidan-an si Sara nga dili mo kumpiyansa nini. Atol sa hitabo, laing kawani sa hotel mibutyag, ilang nabantayan nga nikaon pa ang gwardya. Pagkahuman, ni yup-yup kini og sigarilyo, apan kalit lang na usab ang linihukan. Dayon kalit nga misulod sa maong hotel, gumikan gikusog pag-abli ang glass door sa hotel ug nabangga kini sa simento, hinungdan nga nabuak kini. Gumikan sa kahadlok ni Sara, nanawag dayon sa iyang kauban nga anaa sa ikaduhang andana sa hotel. Nangayo dayon og tabang. Kalit na lang gibunlot si Sara sa maong gwardya ug gilayog kini sa gawas nga bahin sa hotel. Ang gwardya sa pikas establishmento nga nakabantay sa hitabo, dali nga mitabang kang Sara. Kalit lang midagan ang gwardya, human masayod nga nagpanawag na ang mga tao og pulis. Nahitabo ang ginukdanay. Ang mga sakop sa SWAT og mga pulis migukod sa maong gwardya. Apan kay nagmagahi sa pagtahan sa iyang kaugalingon ang gwardya, napusilan kini sa kapulisan sa tuong paa niini. Ang gwardya nga si Patria kasamtangang na ospital, diin dunay pulis nga nagbantay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.